Samtang si Jesus nagatubo. Lucas Kapitulo 2 versikulo 40. Ug ang bata nagatubo ug nagamalig-on, nga napun-an sa kaalam ug ang grasya sa Dios diha kaniya. Ang halangdon sa langit, ang hari sa himaya, nahimong usa ka bata sa Bethlehem. Ug sa usa ka panahon, nagrepresentar sa walay mahimo nga bata diha sa pag-atiman sa iyang inahan. Sa pagkabata siya misulti og milihok sama sa usa ka bata, nagpasidungog sa iyang mga ginikanan ug nagtuman sa ilang mga gusto sa makatabang nga mga paagi. Apan gikan sa unang pagbanag-banag sa salabutan, siya nagpadayon sa pagtubo sa grasya ug sa kahibalo sa kamatuoran. Ang mga ginikanan ug mga magtutudlo kinahanglan nga magtinguha sa pag-ugmad sa mga kalagmitan sa mga batan-on, nga sa matag yugto sa kinabuhi sila mahimong magrepresentar sa katahom nga angay ni ana nga panahon, natural nga nagabuklad sama sa mga tanom sa tanaman. Sa bata pa, si Jesus nagpakita og talagsaong katahom sa kinaiya. Ang iyang andam nga mga kamot, andam kanunay sa pagserbisyo sa uban. Nagpakita siya og pailob nga walay bisan unsa nga makabalda, ug usa ka kamatuoran nga dili gayud magsakripisyo sa integridad. Sa prinsipyo nga lig-on, sama sa usa ka bato, ang iyang kinabuhi nagpadayag sa grasya sa dili hinakog nga pagtahod. Uban sa halalom nga pagkasinsero, ang inahan ni Jesus nagtan-aw sa pagbuklad sa iyang mga gahom ug nakakita sa paghulma sa kahingpitan sa iyang kinaiya. Uban sa kalipay, iyang gitinguha ang pagdasig ni adtong masanagon, madinawaton nga hunahuna. Pinaagi sa balaang espiritu, nakadawat siya og kaalam aron makigtimbayayong sa langitnong mga ahensya sa paglambo niini nga bata nga makaangkon lamang sa Dios isip iyang amahan. Gikan sa iyang mga ngabil ug gikan sa mga linukot nga basahon sa mga propeta, siya nakakat-on sa langitnong mga butang. Ang mismong mga pulong nga iyang gipamulong ngadto kang Moises alang sa Israel, gitudlo sa iya diha sa sabakan sa iyang inahan. Ug nabuklad sa iyang atubangan ang dakong librarya sa mga binuhat sa Dios. Siya nga nagbuhat sa tanang butang, nagtuon sa mga leksyon nga gisulat sa iyang kaugalingong kamot sa yuta ug sa dagat ug sa langit. Ang langitnong mga binuhat mao ang iyang mga tig-alagad, ug ang kultura sa balaan nga mga hunahuna ug mga pakig-uban iyaha. Gikan sa unang pagbanag-banag sa salabutan, siya nagpadayon sa pagtubo sa espirituhanong grasya ug kahibalo sa kamatuoran. Ang matagbata mahimong makaangkon og kahibalo sama ni Jesus. Samtang kita maningkamot nga makaila sa atong langitnong amahan, pinaagi sa iyang pulong, ang mga manulunda moduol, ang atong mga hunahuna malig-on, ang atong mga kinaiya mabayaw ug maputli. Kita mahimong masama sa atong manluluwas.